yuta sa inyong panagiusa. Sa ngalan niining katilingban, kami nagmatuod nga kamo bana ug asawa sa mata sa Dios ug sa mata sa tao. Kinasing-kasing namo kamong gidawat o makalaom kamo sa among pagtabang o mga pagampo. Isip nga tagamatuod sa simbahan, akong ligpunon o panalanginan, kining pagpupo sa inyong mga kasing-kasing na inyong ikasabutan o sa Espiritu Santo, amalain kong Amen. Asan yung sing-sing sa taas?